Tug ang butyok di. Gani, tambis o kadaghanag bunga. Sabi, babay tao. No, nangot man kada. Muna. Ya, imuhan ni. Dili bitaw. Tug ang butyok di. Oh, ano man? Yan ang mga tambis. Asaron, tala kuyog ta. Ta. Huy, ano naman makadira? Muna. Kung basakpan, sakpan, di na nimo pakuratan. Mahulog ko nung kadiri. Musalak ka. Ah, ilasan ta. Ikaw pa'y nangawat, ikaw pa'y pasalak. Gani ko gisalak niya. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam Kung wa ka gisalak niya, wa ko'y labot. Wa ko nahangulani. Kan anang imong tambis, kan anang imong tambis, kan anang imong tambis, kan anang imong tambis.